Yo, real talk para sa tanan. Tuguti kini nga akong mensahe nga mosulod sa imong dunggan ug magpabilin sa imong dughan. Kitang tanan sukad pagkahimugna nato diri sa kalibutan, gikalhuan na tadaan sa atong mga problema, kasakit, pagsulay sa kinabuhi ug uban pa. O tao ra ta nangandoy nga magmalipayon sa kinabuhi. Apan taas pang panahon ang kinahanglan nato igahin ni ana ay ha na nato makuha. Muagi patag mga problema kalisod sa kinabuhi. Usahay kapuyon ta. Usahay ang kaingon ta nga, Lord, kuhaan ako. Apan para sa kasayuran sa tanan. Ikaw, siya, o isa ka karon sa naglibog kung anong nahitabo kini sa atong tanan igsoon. Ayaw na kay libuga imong nahuna. Walay laing pasabot ni ini kundi kinahanglan pa nato lig-unon ang atong pagtuo kay naatay Ginoo. O lisod kay ang dalan sa kinabuhi. Muagi kag lubak-lubak, aya pa nimo makuha imong gusto. Maong igsoon ug unsa man ang imong problema karon. Ayaw talikdi, atubanga. Kaya nimo na, kitang tanan di tahatagag problema nga di nato makaya. Tanang problema adunay solusyon. Maong unsa man ang imong gibati karon igsoon, himuha ka ng inspirasyon sa imong kinabuhi. Tanang pagsulay adunay rason. Maong tambag nako sa imong igsoon. Ayaw ka overthink. Worth it tanan diri sa kalibutan. Wad-a ka ng imong ginahuna karon nga di maayo kay di gyapon na sulbad sa imong problema. Ayaw tuguti nga gub-on lang sa pagsulay ang imong kalig-on. Hinuon, pakig-away sa tanang pagsulay aron ka magmalig-on. Maybe I don't understand this. You're changing, I can't stand it.